Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa, angay ninyo kining ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron. Kinahanglan tingali nga magantos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao nga ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya, og dungog sa adlaw nga ipadayag na ni Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, og nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan.